Pamaagi sa pipila ka kabataan sa Barangay Wilfredo Aquino sa Davao City sa pagsugat sa bag-ong tuig. Gisaway, human nagbinastos sa mga taong mulabay. Duha usab ka babae ang mireklamo human gipanggunitan kuno ang ilang pribadong parte sa lawas. Ani ang detalye. Walay batasan, walay mga puangod ug dili binuhatan sa saktong pangisip. Kini ang kasagarang komento sa mga netizen human mikatag ang viral video sa pamaagi sa pagsugat sa bag-ong tuig sa pipila kataga Bulacan sa Barangay Wilfredo Agdao. Sa video makita ang ginahimo sa mga mulabay sa ilang lugar pagsugat sa bag-ong tuig. Swerte kung makalusot nga dili mabasa o masamdan tungod sa ipanglabay nilang butang ngadto sa mga motorista. Kung naas lay maharang, pahid-pahiran kuno nila og lapok, sabligan og tubig kanal ug duna pay report, lakip hugaw sa tao, ipahid. Duha usab ka babae ang mireklamo human gibastos sila pinaagi sa paggisi-gisi sa ilang mga sinina ug paggunit sa pribadong parte sa ilang lawas. Tulo ang nadakpan apan gibuhian human miatras nga mapasaka og kaso ang mga biktima. Pagkaugma human sa insidente, dunay gipusil sa lugar. Butang nga ginaimbestigahan sa otoridad kung may kalabutan ba kini sa maong mga reklamo. Transient man to katong biktima, apan atong ginasusin no ginapalaluman pa ang pag-imbestiga kung naaba na siya koneksyon sa mga niagi insidente atong New Year's Eve dito sa area. Nanawagan ang otoridad ngadto sa mga residente sa lugar nga isumbong gilayon kung dunay makitang dili maayong mga binuhatan, labi na ang mga batanon. Kauban si Matsurawing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao.